Sabi niyo guys, sukad biya nagsugod si Senator Amy Marcos og imbestigar ni ining pagkadakop pag-aresto ni Kuan ni kanhi Presidente Duterte. Dako kay para nako, dako kayong kalipay. Kaning ni amang god para nako. Murag swerte ra gyud kaayo ta nga bisan tuod og nayabag na ning atong pamunuan kay dili naman kahibalo mo ila og utang kabubuton. At least naay ang igsuon nga wala intaw naguba ang panghuna-huna. Mas maayo pod nga gibuhat ni Senator Amy Marcos ang pag-apil-apil ini, ang pag-imbestigar sa punuan haron mo gawas gyud ang punuan ani kung kinsay nagsugod haron masakpan gyud og unsay tinuod mo gawas gyud ang tinuod. Nalipay gyud kay ko kay kinsa may lain kinsa man kunoy laing magpatuga-tuga diha og imbestigar. Mas maayo gani nakaswerte ta nga naay igsuon ang atong kana si Bongbong Marcos nga kuan kanang sakto bag panghuna-huna kahibalo mo ila og utang kabubuton og manggiloy-on og neutral siya. At least wala man siya nag-apil-apil ini nga tungod kay haron gusto siyang mabanlod iyang igsuon. Dili man nakasabot pod ko sa iyang tuyo haron ba matabangan pod niyang kahibalo pananglitan og naamang gani sala. At least mahibaw-an lang gyud kung unsa gipunuan og unsay og kinsay gasugod aning tanan kun nganon ni kay lisod mabiya gyud kaayo ang pagkabutang aning atong pamunuan karon. Dili naman gyud mo ila og kabubuton, dili na kahibalo maghuna-huna sa ihang sa katawhan nga iha untang silbihan kay nga gipili man ta siya dinha. Dili na siya kahibalo og asa siya paingon. Mao nang salamat ako gyung hunahuna. Nagpasalamat gyud ko ni Senator Amy Marcos nga iyan ning gibuhat kay wala pa kinsa man kunoy lain be. Hunahunaan ninyo. Otrong po na siya. Mao nang ugoy salamat ra gyud kaeta sa atong pagkabutang ani nga naa ra gyud igsuon niya nga naningkamot nga mahibaw-an ang tinuod. Nakasabot gyud ko sa tuyo ni kuan ni Senator Amy Marcos. Nindot ba siya kay ang ako bang kabiliban niya kay dili siya makalimot sa utang kabubuton niya. Kung ang iyang igsuon nakalimot dayon bag-o pa gani kadaghan anang gipalubong ang iyang amahan. Upat ka presidenteng milabay nga wala gyud ning tugot nga ilubong ang iyang amahan. Si President Duterte ra. Dayon nakadaog siya pagka presidente tungod kay gitabangan sila lang Duterte. Dayon si Senator Amy Marcos nakadaog tungod kay gitabangan. Pero walay question kasi Amy Marcos, si Senator Amy Marcos nakahibalo man sa iyang utang kabubuton. Wala man siya mokontra sa mga Duterte. Naghuna-huna siya kung sa iyang kanang utang kabubuton ug gusto siya mo balos ining iyang utang kabubuton. Wala niya kalimti sa iyang kaugalingon. Nagpasalamat ni siya gihapon. Mao na nga dili siya gusto sa nahitabo. Murag para niya murag gikaulaw kay niya ang hitabo. Nganong nahitabo man nga ang atong presidente murag gikidnap. Asa gud ka mangita og ingon ana god nga presidente niya gipakuha kunuhay sa ICC pero dili biya gyud sa ICC og mao nang kinsay nagmanipulate ni ana. Kanang mga tawhana mahibaw-an ra na sa madugay sa madali, mahibaw-an ra na og mao ginay akong gikalipay, mao ginay akong giampo Ginoo nga tabangi inton si Senator Amy Marcos nga
makapadayon si ani kay layo-layo na ba ihang nako na nagkaanam na gon nanay nang gawas nga mga facts pero kung dili pa kompleto kay ang uban ng hadlok man dili man mo tungha karon kay ang gibuhat ni Senator Amy Marcos kay ihamang gipahimo ang sapina gipapirmahan man niya mo na karon nga ang uban nga katong mga naay diferensya katong nakasala naghinay-hinay nagtago mahadlok sila mahadlok malagi di ay ta maulaw malagi di ay ta nga atong mangbuhaton nahibaw-an na nagsugod na karon og kuan bahikyad murabag ang balas ba murgi koy ba na siya nang gawas na ang mga kagang ni gawas nagsugod kay gikay ni Amy Marcos ang balas maunang ako nalipay gyud ko anong gibuhat ni Amy Marcos nalipay gyud ko kay nakahibalo ko sa ihang tumong ug nakahibalo gyud ko nga wala gid niya kalimti ang iyang utang kabubuton kay wala man naguba ang iyang utok tarong man siya panghuna maunang nagpasalamat gyud ko nga nakatunong pod si Bongbong og igsuon nga motabang niya pero siyempre pagtabang niya mahibaw-an pod nato ang tinuod kay siyempre og tabangan sa investigasyon mo gawas na ang tinuod na mahibaw-an na nato kung ngano og unsa og kinsa mo nang salamat kayo mag-ampo gyud ta ani nga mapadayon si Amy Marcos nga protektahan unta siya nga mapadayon ning iyang investigasyon aron mahibaw-an gyud ang tinuod kay ang atong former President Loy ba gyud kaayo nakahibalo ba gyud ta unsa ang iyang nabuhat ug unsay kaayuhan nga iyang nahatag sa mga Pilipino pagkadaghan gyud sa kaayo sa iyang nabuhat dire mao dinay giingon nga og malabian day nimo og pangga ang tao ma-spoil nimo mag-abusar mao nang ang mga Pilipino ang mga hangal-hangal dili pud tanan nga gitabangan nayabag noon man gitabangan ni President Duterte ang kanhi presidente nato ning tabang ginghatag og kaayuhan tumban noon siya giabusahan wala sila imbis magpasalamat sila mo nay dili nimo masabot murag gisakyan og panulay ang ilang mga utok ang wala sila ilaing hunahuna kung dili kwarta na silang utok ang kwarta mauna karon nga magpasalamat as Ginoo nga naa pa si Senator Amy Marcos. Salamat gyud in town Senator nga naa ka. Magampo mi nga mapadayon nimo ang investigasyon aron hibaw-an ang tinuod. Mao na lang to og thank you for watching.